Sa atong unang pagbasa, si San Pablo mihisgot nga siya ang labing makasasala sa tanan. Murag siya'y labing ngilad nga makasasala. Nga iya sang giangkon nga napakita ang dako kayong gugma o kaluoy ni Kristo sa mga makasasala pinaagi sa iyang kinabuhi. Unsa man ni si San Pablo sa tan-aw ninyo, buutan o buangon? Iya man giangkon, ako ang labing ngilad nga makasasala. Akong gipamatay ang mga Kristiyanos, akong gipanglutos, akong gibugal-bugalan o gitamay si Kristo. Unsa man, buangon siya o buutan? Man mo'y klaro. Kanang tao nga moangkon nga siya sad-an o siya dili angayan daygon, nya musulti siya nas publiko, maunay tinuod nga buutan. Pero kanang tao nga magsigig hisgot sa iyang mga nindot nga nabuhat, sa iyang mga nindot nga mga kinaiya, ako, wa jud ko'y kontra, ako ginang gipasaylo ang tanan. Maghisgot na gina siya gingon ana, kana buangon ang tawhanan. Gilingi ay mong tupad. Naunsa man ka, buutan o buangon? Niya motubag gani siya, mo siya, buutan ko oy, akana buangon gina siya. Pero mo yung isa, sus, buangon yun ko dahil sa tinudanay lang yun, buangon yun ko. Ika, congratulations, buutan dahil ka. Na. Kaya kita ra ba, gitudluan ra batas kalibutan, tabuni ginang bati, ipakita yun ang maayo, haron ang mga tao, dili mulikay nimo. Buangon ka. Kariyara na ba, o ang nagi mo'y bisita ng mga importante kay balay, hala, panaguan ng mga bulingon, na tabunan o mga nindot nga kurtina, ang bati kay bungbong. Limpyuhag dali-dali ang mga CR, kay naara ba musod. Unya, wa mo'y bisita, o wa nang bisita ha. Ang sa may inyong giandam dito, ala, nagkatag lang, katag. Muna mga usab ang kuan, mga usab ang sistemas balay, basta naay umaabot nga bisita, labi na gyud igpista ros ato kapilya adtor ba mukaon ang pari sa inyong balay. Hala gyud pangusab gyud maayos tanan kay moadto ang pari. Ana labaw na gyud ingon adto mukaon ang obispo. Hala gyud pangandam gyud maayo. Unsa na kang moingon anha ra bang Santo Papa? Hala gyud ano ako may napilian oy lang Allah yun, pangandam yun. Santo Papa at mo snacks, bisag lang snacks lang. Still lang, mga usa kabuan yung inusabay, parinubit pang balay. Aksyon na nga na Santo Papa at mo snacks sa inyo. Niya mo blessing sa inyong balay. Unsa man? Unsa kay inyong bation? Hawa. Di ba inyo kong itutukan? Pero kada adlaw ang atong bisita sa atong balay mao si Kristo. Kada adlaw. Ang gitawag ni San Pablo diri sa unang pagbasa, unsa to iyang gitawag ni Kristo? Gusto iyang giingon? Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon og dili makita ang bugtong Dios. Maunay atong bisita kada adlaw, dili ra na mo bisita og balay sa imong panimalay, musod pag gina diha sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing musod na siya, magtan-aw-tan-aw na siya kung sa isod sa atong kasing-kasing. Ang sa mga isod sa inyong kasing-kasing, gitan-aw mo na ron ni Jesus. Parian eh. Okay, bawo rong Ginoo sa akong kasing-kasing na ibaw yung Ginoo. Kamu wag mo kay bawo.
Sige lang mo ingon, uy, manimba ta kay Padersiano ra ba mo imo misa? Ana, uy, manimba ta, uy, mao din Padersiano, di ba? Magpa-picture ta niya iniguman. Kay sikat kay ning pariya. Mura gyud na inyong nakita, kutob ra gyud diha. Pero ang Ginoo musod sa akong kasing-kasing og mutanaw. Mingon Ginoo, yaks. Yaks ning pariya ni. Ana. Oh, makasod pala mo sa akong kasing-kasing. Nya kay bawo mo kung sa akong gibuhat kanang wa ninyo makita. Kining Dios nga dili makita, mao ra sad ni makakita sa dili nato ipakita. Kana bang gilikaya nimo nga dili makita. Pero si Jesus maro kay tanan, iya tang gitudloan kanus aman makita ang dili makita. Kibaw mo. Kanang nasa kong kasing-kasing di man na makita, pero kanus aman na makita ang naas atong kasing-kasing. Matod pa ni Jesus, anha na sa iyang mga pulong o mga buhat. Matod pa diri sa Ebanghelyo. Sama sa kahoy, mailhan ginanimos iyang bunga. Lisod man kayog ang nangka mamungag bayabas. No, magduda na ka, hala, nangka manigdahon, pero ang bunga bayabas. Ang kuyaw sa kang bayabas mamunga o lumboy. Unsa man ning biyabasa nga biyabas manunta ang dahon imo namang kutligod ang dahon imong usap-usap. Oh, bayabas gyud. Pud-apod. Siya nga naman ang iyang bunga lumboy lagi na. So, la, unsa man ni oy? Ana. Lisod sad kayog ang liktor dire maoy libakira kayo inig adtos gawas. Di ba? May kay diring moingon nga ang pulong sa Ginoo. Unya ang iya ditong pulong pulos yawanon. Di na ka makareconcile. Lisod kaayo ang magsigigwali dire nya inig-abot didtos unahan, kusog na kaayong mamintaha sa silingan. No, kuralo ng mga agianan. Naro ba tay kural dire ari dapita pero naam sanay agianan noon. Kusog na kay maningil og utang. Ay, ako di jud ko maningil og utang. Ang akong gipaningil, ang inyo ra gyung gipalit. Papalit gyud mo. Lisod sa kay magsigig simba, magsigig paminaw sa waling Padersiano, maminaw gyud ta kay malingaw ta pero inigingon palit mog slat, mukos mo dayong now. No. Kinahanglan malipayon tang mutambong misa, malipayon sa tang mopalit og slat. Sige, lingi ay mo tupad. Ingna so ayan ba natog palit karong adlaw? Ingna karon. Ingna. So ayan natog palit. Naa mo kay 100 diha ba? Imposible kayo guwa kay 100 pesos. Kana kamong nanambong dinhi, agawas lang anang gamayng bata. Kamong mga dagko-dagko, naa gyud mo 100 pesos eh. Yang anong di man gyud mo mopalit kada adlaw. No. Unsa may imong ihuna-huna? Kuan manggod pader para manggunis kuan pader para manggunis kuan. Natintal na ka sa kanindot sa kalibutan. Muna ningon si Kristo ang maminaw sa akong pulong unya dili magbuhat niini. Mura ra gyud tawo nga nagtukod og balay nga gitungtong lang sa yuta. Paghapak yus mga tentasyon dali ra kayong mada. Pwede ra gani og kanang anaon alsahon ba? Kanang bayanihan, alsahon ra, yayungan, balhinog laing lugar. Katawa bitaw ko ni akong driver, kanis Edgar, kay buangon, magini sila kuno sa una, mga ulitaw pa ba? Mga ito kuno sila baylihan, ako lang ni isulti, na ba si Edgar, wala Edgar, bahala na to siya. Ganang mga ito kuno sila baylihan, dito sa bukid ba? Barkada sa niya, mga buangon sa gyud kayo. Bisag kung sila ilang buhaton na kabuang niya, ana biyas bukid, ana mga maghimo man og kanang payag ba among tawag og payag nya kanang payag dili ginaingon kuan kayo kanang lig-on mabaw ra ginagkaot kay temporaryo man kay na pasilungan ra man na siya nay payag na arang-arang pagkahimo pero di gyud kayo lig-on ang ilang buhaton usay mga hubog sila dayon kuno ingon primero adto sila mag-inom atong payag nga dili ila ikahubog na ingon ato maning balhinon ang payag. Ila na yung alsahon, tabangan nila alsa, balhino nila nga laing lugar. Inigbalik na sa tag-iya dito atong lugar siyang umay. Asa naman akong payag?
tuan nagibutang sa laing uma, ilang alsahon, mga buangon, no? Gaan ra kaing alsahon, kay wa may pundasyon. Pero makakita kag building nga lig-on kay haligi, gikaot yun, gisiminto pa, away maghuna-huna nga ato ning alsahon, lig-on man, mausad na kamo, mausad na kita. Dali kitang alsaho siyawa, ibalhin tangadto sa lugar nga dili Diyos nun. Adto dayos imnanan, adto dayon sa sugalan. Pero kung anang magpista, magpista og santo. Karon ang pistahanan karon San Lorenzo Ruiz. Daghan maro magpista San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz martir sama nila ni San kaning Cipriano og ni kinsa ni San Cornelio, mga martir man ni nagpakamatay sa pagtuo. Si San Lorenzo Ruiz, ang atong unang patron sa Pilipinas, nagpakamatay sa pagtuo. Niya dayon magpista, magdisco, mag-inom, magsugal, tari. Unsa man na ang pagtuo nimo ni San Lorenzo sa Ginoo nga gisunod diha ni San Lorenzo Ruiz. Ang atong pagdebosyon sa kinabuhi nining maong santo gialsa sa yawa padong sa iyang kinabuhi. Si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay, si San Cornelio nagpakamatay, si San Cipriano nagpakamatay, si Kristo nagpakamatay aron mahunong ning mga bisyo sa kalibutan, sugal, hubog, kalaway, nga anhas diskuhan, halas sigig yung piyad-piyad, mugbo kayong mga sulog, gakos-gakos, halok-halok anang mga hubog na sad ang babae ug lalaki, laki ug laki gasigi nag lips to lips, babae ug babae gasigi nag kinuutay. Unsa man na kinabuhi ng San Lorenzo? Inkanganong nadaman ni sila nga nagdebosyon man unta ni hastang mga chapel leaders musugot lang sad kay para lang sad pangwarta, fundraising manggod ni Father. Grabiha. Ang Ginoo nga naghatag natog pagtulunan nga ibaligya ng tanan o ihatag ang halin sa kabos, magsige pagitag pangitag kwarta sa yawanon nga paagi. Grabiha sa nimo no, gibalhin ra ka siyawa mo na ingos Kristo, dali ra kaayo inig hapak sa usa ka baha, mawagtang day ng balaya. Pero ang nagsigig paminaw sa pulong sa Ginoo niya, sigig yung practice abisan pakunog bahaan, dili gyud mo atras. So kana mga aktibo sa simbahan, mailagid na sa ilang pinulungan o sa ilang binuhatan. Kana sang mga nagsimba-simba lang, kay magsigilag pahimos sa simbahan, simbalag ting birthday, simbalag ting bunyag, mosimbalag ting take sa board exam, take sa mga exams, mga buangona. Unsa man na ilang gibuhat? Tigpahimulos. Nya inighumana, di gyud muhatag padong adto sa simbahan. Ang mga sanga nga buutan mopabilin sa punuan o muhatag sad sa punuan og bunga og mga dahon. So mao na siya give and take. Mabita na ang sanga mo mawagtang ng iyang dahon nga sana dahon nga guwang, iya ginang ilisan og linghod nga dahon kay para man na sa pagpalandong sad sa punuan, para sad ang punuan ba dili kayo mainitan. Ana wade mo kay bawa na ako may punuan din tagay ko kalandong kay bugat-bugat biyan ning gisango nato nga 10 million. Tag sa langgod ka dahon, tag 1 slot. Nya og ganahan ka mo appeal sa challenge, 30 slots. Ana ha. Sige, manindog na ta kadtong mga buutan.